Halak ka. Ludinga sad uy. Ay, pisti kang animal kang bacon. Hay, Kuya Juan, abi na kog si Granny kay puti ang god. Oh my God, mga person. Oh my God, mga person. Ang katawan ni Granny, anong nangyari? Ato na siyang binuangan, guys. Granny, where are you? Ah! Granny, where are you? Ah! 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 Naramat sa layo. Ali, ali, ali. Granny, Granny. Ah! Granny, Granny. Ali. Lo, wala igo! Oh my God, Granny! Granny, chill! Granny, I will shoot you now, Granny. Granny! Granny! Ha! Uy, Granny! Hi! Uy! Pistot, pistot, pistot! Granny! Paminaw ra gud nako in Granny! Hindi ka mamatay, ha? Gabal si mo kay dili ka maminaw sa kuha. Okay, Granny. Ah, Granny! Oh my God, Granny! Are you okay? Oh my God, Granny! Giputol na kong ulo ni Granny. Pero nabili ng iyang naong. Ang iyang mata, ang iyang ngipon. Ala, patay na wala.